Mayong aga kanatong tanan, mga igsuon, pangutan ako ninyo, doon na ba may problema karon? Painas pangutanan, problema man tayo. Siguro kagad kanina malibayo magkaayo sa walay problema. Nagpasabot ba walay problema kung katawa? Yes, sa sinugdanan pa lang, sa pagkapuyapa, tagna na kaayo, bisan puyapa, at eskwelahan, tagaan tayo assignment sa maestra. Problema na kung saan mag-answer. Pero ma-ansiran naman saan, uban sa mama, masulban ang problema. Pumudakop na ka, lahi na mo na problema. Sa inyong bahin, ang karon, lahi na saan. So, meaning to say, ang problema, kabahin sa atong kinabuhi. Nagingon pa sa atong mga pagbasa, ayaw kamong kahadlok. Labi na sa mga tao. Kung atong tanaw na ay gusto na atong kinabuhi, cycle of life. Kung atong basihan ang ingon sa Biblia, Ecclesiastes chapter 3 verses 1 to 8. Kung sa ganina siya, kabalumana. Gingon dito, there's a reason for everything. And there is a time for every matter under the sun. So na ay panahon sa matang higayon. Kung nabalaka ka, kaya namagin tayo kabalaka. Kung sila, kung ikaw wala nabalaka, wala'y problema. Pero kung doon na kay kabalaka, duhara ka buo. Kung sa manay mo ginauna karon, duhara ka butang ang kabalakan ninyo. You will be successful or not. Sige, una-unaan na yung kabalakan karon. Successful ka ba ni anak sa imong tinguha o biling-dili? Kung masuccessful ka, magkapot mo ang tinguha, dili ka mabalaka. Pero kung dili ka masuccessful, mabalaka na ka. Kaya nga naman, di mo ka successful. So kung di mo ka successful, duwara po namutang ang imong kabalakan. Ang usa, healthy ka. Ang usa, dili ka healthy. So kung healthy ka, isoon, di ka angay mag-uol. Pero kung unhealthy ka, ang sugod na ka, kaluol. Kung magsugod ka kaluol, duhan na po ka buong ang imong kabalakan. Kung unhealthy ka, kung sa imong kabalakan, una, two things to consider. Posibleng mabuhi ka o posibleng mamatay ka. Kung dili ka mamatay, mabuhi ka, dili ka mag-uol. Mabuhi ka man. Pero kung mamatay ka, mag-uol na ka, kay padulong na ka. So kung mag-uol ka, kay padulong na ka, mamatay, tuwa na kung gamulang ang atong ako, amay kabalakuan. Yung suman, kabalong mo, kabalong ng pamatay, lumang kabutang ibang tao na ako, two things, malangit ako, o muadto ko sa laking lugar dito sa purgatorio o sa impyerno. So, kung malangit ka, mag-uol ka din. Dili. Pero kung ari ka sa laking lugar, yung kitagana, dili para sa langit,
Mag-uol na ka. Ano man? Dito magkapadulong sa purgatorio o sa impyerno. Guol na sa kaayo kasi hindi ka-guol. Balaka kay na impyerno. Tungod sa kabalaka, pagsuot mo dito sa puntahan, nagsiga ang mga klient, nagdilaak sa kain. Kaya ikaw na balaka pag-ano. Kung pagsulot mo dito sa puntahan, itakbo ka sa imong mga silingan. Uy, nasa di ay mo dito. Aligre. Sadya. Congratulations. Dili na kang mag-uol kaya na kay kauban. So, bitaw mga igsoon. Kung saan na ka-istorya, aron dili kita angay mag-uol, kay wala tay angay kabalakan. Kay dingon sa atong Ginoo. Bisan gani ang mga sayaw, ang mga langgam na nag-awit. Ikaw pa ka nga gibuhat sama sa dagway niya. Unya pag-uol ka, mabalaka ka. Usa pa na yung suon. Balikot ka ang giingon sa Ecclesiastes. There is always a time to be born, a time to die, a time to plant, a time to pluck up, and what is planted. There is a time to smile, a time to frown, a time to rejoice. Ang tanan, pinasubay kayo sa planong sa Ginoo. Naay panahon, masubo kita. Naay panahon, maghilak kita. Pero naasay panahon, kaya itagala sa Ginoo ang kahimayaan ka na. There's a time to mourn. There's a time to grieve. Pero ang tanan, pinasubay sa Ginoo. Musa mga igsuon atong tanaw kung imong hinumduman. Sugod pa sa kaniadto, tanan nga mga kabalaka. No? Every day, every time we encounter problems, asa naman ang imong problema? Nawa, nasulbad, nahuman, karon naa na po'y lain. Dili mo tapos. Pero ang garantiya ni Ginoo sa itong Ebanghelyo na pasabot, ayaw kahanito, ayaw kabalaka. Sometimes we are so busy sa tanan nga gikabisihan, busy lang. Pero usahay walay bili. Wala na usahay kung wala na tayo panahon sa Ginoo. Dili na ta makaklaro kung unsa ang iyang dayag na mensahe kanato. Again, kaniniyo karon nga dunay ibit-ibit nga mga kabalaka. Dunay gabay problema sa pamilya, problema sa kwarta, problema sa imong buhok nga nipis na kaayo, problema kaway puyat sa mga puyat, problema kay natangtang sa trabaho, problema kay padulong na ang pista, walay ihanda sa kamisa. Tanan, hinumdum mo 2013 Yolanda, diba? Murag kamu din murag di namin kabalun saan pagsulbad ani. Murag rin katapusan na yun sa kalibutan. Siguro kamong tanan naghilak nagtangis. Siguro kamong tanan murag maunag yun din. Pero kung dili pa panahon, dili pa yun panahon. Usa, ato ibalik ang ato paglantaw focus sa Ginoo.
kay siya maoy nakabalo, siya maoy nasayo. Ug atong inumduman sa katapusang pagbasa nga niingon siya ang muangkon sa akong atubangan sa mga tao nga siya ako anak kaniya, ako po siya ang tunong atubangan sa akong amahan dito sa langit. Mauna, ayaw ka malaka sa tanan English, kabalaki ang imong kaugalingon kung maabot pa kita sa langit diha sa panahon nga inagana sa Ginoo kanato. Kung mao ka na ato itunting kanunta, dinig ato ang dili angayan nga pagpanerbisyo, dili takos nga pagpaalagad. Inaunta makapahimuot kini sa Ginoo bisan gamay lamang. Inaunta makapadasig kini kaniya o makapalipay nga kitang tanan naningkamot o maningmuha diha